Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tayo po ngayon ay magsisimula na magbahay-bahay dito sa, actually nandito tayo ngayon sa Bulwa, Cagayan de Oro City. Maghahatid tayo ng mensahe ng Islam. Ano nga ba ang mensahe ng Islam? Sambahin ang nag-iisang tagapaglikha, ang Allah subhanahu wa ta'ala. Yun po yung pinakauna sa lahat. At insyaAllah, naway maging matagumpay tayo na insyaAllah, sa dunya wa fil akhirah. Naway makita nila yung kagandahang aral, kagandahang turo ng Islam, no, insyaAllah. So ngayon po ay dito tayo mauna sa bahay ng host natin. So insyaAllah, again dalangin natin na gabayan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala na makita nila yung kagandahan at napaka-perfectong turo ng Islam, insyaAllah. So tuloy po tayo. So alhamdulillah, tayo ngayon ay papatungo sa mga may bahay, insyaAllah. Sa ngayon ay dahil malapit na ring mananghalian, ngayon ay mamimigay muna tayo ng mga babasahin. At insyaAllah mamaya after lunch ay babalik tayo para makapagbahagi tayo ng kaalaman patungkol sa Islam, insyaAllah. Sir, may kontag. Basta sir. May panahon dun ba? Asan yung balay, sir? Anarada kay bang. Sir, ka na nga sa masera balasa. Ang imong giingon nga Diyos kay si Jesus. So unsa maning kamatuoran, diri nimo makita kuya kung magbasa ka og Biblia. Ingon si Jesus, ako lang ang dalan, ang kinabuhi ug ang kamatuoran. So si Jesus da ito. Ang pangutan na kaila ba ka atang Jesus? Ingon mayug ka nga kaila ka, syempre mo gud na imong giilang nga Dios, tama? So karon tan-awon daw nato kung tinuod ba nga nakaila ka sa iya. Unsa man ang imong gisunod sa iyang mga pulong kung nakaila ka sa iya? Unsa man nga buluhaton nga iyang gibuhat samtang naa siya dara sa kalibutan nga imong gisunod? Tanawa gani kuya, ingon lagi si Jesus, ako lang ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhing dayon. Walay makaadto sa Dios sa langit kung di mo subay sa iya. So tan-awon daw nato kung nakailabiyog ka sa iya. Giunsa man niyag ampo ingon ang Biblia. Ingon ang Biblia, nagyukbo siya sa yuta sa Garden of Gethsemane, nagyukbo sa yuta, naghilak, nagampo sa Dios. So pasabot nagyukbo siya sa yuta, nagampo. Nihapa sa yuta. Ang pangutana, kano sa man ka nagyukbo sa yuta, nihapa, nagampo? Wala, miskan isa. Ikaduha nga punto. Ingon si Jesus, nagpuasa siya. Ingon ang Biblia, nagpuasa kuno si Jesus 40 days and 40 nights. Ang pangutana, kano sa man ka nakapagpuasa? Bisag 5 lang ka. Ingon si Jesus, naghugas siya siyang kamot, siyang tiid, susama sa iyang gibuhat sa iyang mga disipulo. Kana siya nga buluhaton, muna siyang unang ginabuhat before siya mosulod sa balay alampuanan or ginatawag na holy place. Ang pangutana, kanus ka naghugas sa imong kamot o sa imong tiil before ka nisulod sa balaang lugar? Wala gihapon. Yugo pa niya sandalyas. Si Jesus before nisulod sa balay alampuanan or sa holy place, gitanggal niya yung sandalyas. Ang pangutana, kanus man ta nisulod sa simbahan nga naghubo sa atong chinilas? Wala gihapon. Tsuka na siya mga pamaagi. Karon tan-awon daw nato ang physical appearance. Hulagway niya. Kung mosulod ka og simbahan sa Katoliko, unsa imong makita nga itsura ni Jesus diha? Kita nimo nga naa siya balbas ug taas ang tingna. Ana siya panglabas nga anyo, physical appearance. Asa man nimo makita karon? Ang iyang unahan nga pinakataas sa mga tanang kababainhan. Ang iyang physical appearance, iyang panglabas na anyo. Nganong gapurong man sama sa mga Muslim. So kung tanaw nato, ingon si Jesus kuya, ako lang ang dalan. Pasabot kung subayon nini mo nga dalan, no, kani nga dalan nga gisubay ni Jesus, na dito ang kamatuoran. Kung nasubay na nimo ang dalan ug nakuha na nimo kamatuoran, naa diri ang kinabuhing dayon. Pero ang pangutana, kinsa ang gasubay? Kamo nga mga Kristiyano o kami na mga Muslim? Daghan ang mga tao nga na misconcept nila. Unang-una, si Jesucristo gidiretso ginila nga siya ang matuod na Dios. Apan sa Biblia, wala tay mabasa bisan usa ka bersikulo nga si Jesus nag-ingon, ako Dios simbahan ninyo o ako anak sa Dios simbahan ninyo.
wala tayong mabasa. Pero unsa iyang giingon sa Juan 17:3, bersikulo na ni sa Bible, no? So basi matingala ka ba ano kabalo mo ni siya, no? Si Jesucristo namulong, no? Ningon siya sa Juan 17:3. Mauni ang kinabuhi nga walay katapusan, ang mailhan kanila nga isa og tinuod nga Dios ug si Jesucristo imo lamang sinugo. Atong utron, no? So si Jesucristo nagpaila gid siya, no? Sumao daw ni ang dalan sa kaluwasan. Sabot brother. Para unsa ka nga maluwas brother? Ha? Ang mailhan nimo siya, kato iyang gitudlo sa taas nga isa og tinuod nga Dios ug si Jesucristo iya lamang sinugo. But pasabot brother. Si Jesucristo wala siya nag-ingon nga anak siya sa Dios. Wala siya nag-ingon nga siya ang Dios, kundi ang iyang gisulti katong tuwa sa langit mao to ang Dios ug siya usa lamang ka sinugo. Propeta day siya brother, no? Subot pasabot karon brother, si Jesucristo mismo nagtestigo diya sa Juan 17:3, nitestigo siya nga mao ni ang kinabuhi nga walay katapusan, ang mailan kanila nga isa og tinuod nga Dios og si Jesucristo imo lamang sinugo. Niingon ang iyang mga disipulo agalon, unsaon na mo pagampo dito sa Dios? Ug tudluan ko kamo unsang pagampo? Amahan namo nga naka sa langit. Pagdaygon ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot. Yan no, katong dito, no? Dinhi sa yuta maingon sa langit. Brother, aduna siya gitudlo nga tuwa sa taas. No, katong iyang gisinggit katong nasa sa krus nga ele lama sa baktani. O Diyos ko nganong gibiyaan mo man ako. So unsa man ang ele? So nag-mention siya brother, ang pangalan nga Israel karon akong ipaila-ila sa imo brother. Ang Diyos nga gitawag ni Jesus Elle. Ang inistoryahan ni Jesucristo brother Aramaiko, igsuon nga lingwahe sa Arabiko, subot pasabot Israeli, no? Israeli ang tao ang mga pinili sa Diyos, di ba? Israeli. Ang meaning sa Isra ulipon, servant. Ang Elle muna ang Diyos, Israeli, servant of Allah, servant of God. So ang Elle ay Aramaico nga lingwahe og ang Allah Arabico nga lingwahe. So kung moingon ka sa karon sa ako sa bulanon, ako nya moingon pud ang bulanon aho, makasinabot dito ang pangalan din sa Dios. Kinsa brother? Allah. Mo dito yang gitudlo. So nagpaila si Jesucristo mismo, si Jesucristo iyang gipaila-ila. Amahan namo nga naka sa langit. Pagadaygo ng imong ngalan. So nasay mention nga ngalan, no? Unsay pangalan sa Dios nga iyang gitawag katong nasa sa krus? Allah. Allah. Lama sa baktani. So kung moadto ka dito sa Saudi Arabia, pag mo yung kag Allah, masabtan ka. Allah man. So karon ilan nimo. So karon brother, nagila-ila na mo. Dugay nga panahon 40 ka tuig una nimo ni dungog, no. Nganong dili man ni siya i-mention, ipaliwanag diha sulod sa simbahan brother. Maukay man ang tao. Tempa brother. Nganong nag-ingon man ka nga ili din pangalan sa Dios. Nganong gipaila-ila man ninyo si Jesus nga si ang Dios. Nakoy dungog po. Sige brother, no. Kuya nakoy pakita sa mga kuya ha. Ang mga tao karon nag-ingon manggod sila nga si Jesus kuno Dios, tama? Ug mao pud nang kakadunggan nato sa simbahan. Pero unsang gitinud nga nakasulat sa Biblia? Biblia man. Kani Biblia ni sa Biblia ni ninyo. So tan-awon daw nato sa Mateo 21 verse 11 kung kinsa si Jesus. Ngano man, kinsa atong tuuhan ang mga tao karon or katong mga tao nga nakakita kang Jesus kung kinsa siya? Katong nakakita, tama? So karon tan-aw nato sa Biblia unsa ang giingon sa mga tao nga nakakita sa iya ha. Awon daw nato. Mateo 21 verse 11. So ingon diri, so the multitude said, ug ang kadaghanan nag-ingon, this is Jesus, mao kini si Jesus, the prophet, ang propeta from gikan sa Nazareth of Galilee. So katong mga tao nga nakita, ingon sila wa pa sila ingon nga kato or that. Ingon siya this. Ang mga tao nakita sa iya, wala na ingon nga kato si Jesus. Dili to mao. Ingon siya nga kani si Jesus, pasabot nakakita gyud duol kaayo. So sama mo yung ko sa imo karon, ikaw si kuya. Di ko mo nga kato si kuya, no. Ikaw si kuya. So pasabot katong ng mga tao nga nakita kang Jesus, duol kaayo. So karon mas katuuhan nato sila nga naman sila ang nakauban ni Jesus. So kinsa kuno si Jesus para sa ilaha?
usa lang ka propeta. Karon yung di naman yung basa sa ulo sa simbahan. Karon pa ka makabasaan. Siguro nilang gilikayan. Amo na gilikayan. Kangano kung Gilikayan. ilan ning itudlo, Aha. ilang itudlo ni kuya, wala na Kristiyano sa panahon nato karon. So, mao ni siya nga dahilan ba akong ipangutana sa imo. Posible ba nga lain-lain ang reliyon isa ang kaluwasan o isa lang ka reliyon o isa ka kaluwasan? O sa kuha lang, isa nga reliyon, is luwat. Mashallah, alhamdulillah. Sumuni siyang tinuod, brother. Kay kung moingon ka nga lain-lain ang reliyon, di ba, moingon nga, alimbawa, ang Katoliko ang maluwas, luoy kay Iglesia, luoy ang Mormon, ang saksi ni babot pasabot isa lang di brother. So brother, sikin sa kaning nagtudlo sa tinuod para karon madungog na mo sa imo ha. Sa kuha lang, sa kuha karon na naduwa ko sa inyo, murag na sa kuha lang, murag na hayag-hayagan ako. Alhamdulillah. Munang giingon sa propeta Muhammad, brother, ningon ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Mayyadihillahu fala mudilla wa may yudil fala hadiya lah." Si kinsa daw ang gigiyahan sa Dios, no? Walay makapasalaag kaniya. Apan si kinsa ang isalaag sa Dios, walay bisan isa nga makagiya kaniya. Kung imo dayong isabuhay ang tudlo sa Kristyanismo, mayon din ka, Muslim man ka tudlo. Islam man din nga tudlo ni pag akong subayon. Masakpan. So ang tinuod nga kaluwasan, unsa man ni siya mismo ang Allah nag-ingon, tanang sala nga pwede mabuhat sa anak ni Adan, pwede niya pasayloon maliban sa isa. Unsa man ning dapat niya dili niya pasayloon, unsa man ni ang mag-ilata og laing Dios luwas sa iya. So pasabot dapat ang usa ka tawo mailan niya ug madawat niya siyang kaugalingon nga walay laing Dios nga dapat simbahon, gawas lang sa iya nga siya si Allah. Ang pangutana ko ya madawat pa din mo sa Allah ang tinuod nga Dios. Na walay pugos-pugos, walay ano. Madawat ba niyo? Inshallah. So, wa mga kanapugos kuya. Wala. Si Allah may nakakita sa mong kasing-kasing, kami wala may nakita sa mong kasing-kasing. Sunda ko, ako nagsaksi na walay laing Diyos na dapat simbahon, gawas lang sa Allah. Ug ako nagsaksi na si Muhammad, ulipon, propeta ni Allah. Ug ako nagsaksi na si Jesus, anak ni Maria, propeta ni Allah. Asyhadu an la ilaha illa Allah wa asyhadu anna Muhammadan Rasul Allah wa asyhadu anna Isa ibnu Maryam Rasulullah. Alhamdulillah. Welcome sa Islam kuya. Alhamdulillah. Muslim na ka kuya. Karon sana ka Muslim. Again, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon ay patuloy na naman yung paglalakbay namin, no. So ngayon ay nasa bandang hapon na kami, no? Alas 2 na ng tanghali. Ayun, kami ay patuloy na naman sa paglalakbay sa Allah Subhanahu wa Ta'ala para ihatid sa kanila ang mensahe ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita niyo yung mga dinadaanan namin. Wala kami sa palagitnaan ng mga palaisdaan ng Islam, no? Ayan, tatahakin na naman namin dito yung daan, no? Para marating natin yung mga kapatid natin na maabutan ng mensahe sa kanila. Inshallah, kahit na tutok yung araw, napakainit. Alhamdulillah, nawagiyayaan tayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at mauunawaan ng mga tao yung mensahe na itong dinadala na mula sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uy, nay, ano oh? Masyaallah, may tumidipil. Isa yung mahilamos. Kasi alam ko nainitan kayo eh. Actually, i-grab na lang po na mo ang opportunity nga makahatag mi sa inyo og basahon. Kani siya libre ra niya, di may mangayo bisag ano sa inyo. Balasahon siya may tungod sa pagtuo. Uy, mura magkatalisik lagi. Ulan na yun. Nagirwa. Ang pangutana nga dapat nato mas siguro nga mahatagan nato katubagan ang kaning tungod kay kita mga Muslim. Kami na mga Muslim o kamo na mga Kristiyano. Pagpangutan unta tagsa-tagsa kung pila ang Diyos, kita tanan matubag isa lang. Mutuo ba ka natin nga isa lang ang Diyos? Mutuo ka lang. So pasabot kung isa lang sa imo ang ka nga isa lang ang Diyos, so sa magyapon sa mga Muslim.
nga mag-unman mi og isa lang ang Dios. So karon ang sunod nga pangutana, pwede ba nga ang imong Dios nga giila ug ang giila nga Dios sa mga Muslim nga naglahi? Pwede ba nga ang imong Dios nga giila ug among Dios nga giila kay pareha o managlahi? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Allahu Akbar kabira bro. Masya Allah. Basta. Nagasangyaw mi. Masya Allah. Basta. Tatay nakita nun. Basta. Yan noon sa naman tumatin. So kato siya agente pangutana nga dapat nato matagan og siguro nga katubagan kay tungod kabalo ta nga lumalabay lang ta sa kalibutan. Abot sa adlaw sa paghukom ang mga tao nga naa na didto kay magtunod luay sila. So dili mi gusto nga pag-abot sa adlaw sa paghukom usa mo nga motudlo sa amoa nga mag-ingon mo nga kato siya na ila na mga Muslim wala nila gipaabot sa amo ang pagtulungan sa Islam. So at least wala na nito lubago sa inyo sa mga tao nga naa nakapaabot nimo sa inyo sa amin sa ng Islam. So yun lang. So salamat may hapon. Nakita na mo ba? Si brother. So ito yung pangalan bro? Si Ali. Ali. Ay, Asawa na ko sa Imot. seminar dito. Naulaw na siya kada nakumbong. Diyan ko kanang sulian ng kita sa kayang banaso na buwan. Maranaw. Pero nagpulis sus lang dito ang buwan. inshallah, basing ganahan siya mamilaw. Pila lang kami notugod. At least makashare ta ba? Alipit. For kahit tanahin mo mga Kristiyano, mga Muslim na tala. So karon ng panguntahan na lagi, nga nung Kristiyano man ta, tungod kay mo yung anda nato mo. Dabi bro, panguntahan unti ka bro. Diha na ba ka mamatay ana yung mga andan? Base Siyempre. Abang mga kuan kapahimpian, mga piyaan. So kung maingon ka nga diha na ka mamatay, pasabot nag-ingon ka nga mo na nag-insakto. Dili po din mga Okay. so, daghan man relihiyon sa to ang kuan. Ang pangutan na asa ang insakto ani kung daghan ang relihiyon. O daghan tinuan pero depende po na sa batasan sa tao. Okay. Unsa ko Sayang kuan, sayang pag dala sa tao nga respeto ana. Ang mga kibaliyang batasan bitaw nga kuan. So atagan ti kag example bro ha. Kung himuo na tong basihan ang kinaiya sa usa ka tawo, enough na ba na siya nga mahimo nga makasunod ka sa ginhawa sa Dios? Atagan ti kag example bro. Isa ka Muslim o isa ka Kristiyano. So basihan nato ang paghimo og maayo. Ibutang nato bro, usa ka Kristiyano nga sukad nakabaton siya og sakto nga panghuna-huna, naningkamot siya nga dili siya makabuhat og dautan. Pasabot naningkamot gyud siya maghimo siya og mga kaayuhan. Ibutang bawi nato nga wala siya nakasala. Pero kaning isa ka Kristiyano ang iyang giila nga Dios lahi dili tong nag-ingon na nagsimbahon siya lang inusara. Ug ibutang nato bro kaning isa ka Muslim, ibutang nato bro bugoy, labad sa lipunan. Ibutang nato gabi ka dautan nga tao. Pero naningkamot siya sa iyang kaugalingon, sa iyang kasing-kasing nga wala siya laing simbahon gawas atong nagpasara nga Dios. So karon kinsa ang makasulod sa gingharian sa Dios? Kanibang tao nga buotan nga Kristiyano nga naningkamot siya nga di makahimo og daotan, or kanibang usa ka Muslim nga naningkamot siya uldo daotan siya pero naningkamot siya sa iyang kaugalingon nga dili mawala sa iya ang sakto nga pag-ila kung kinsa tong labaw nga mga kagagaho. Kinsa ka sa duwa ang pasudol sa Dios sa langit? Depende gyapon. Dili depende bro nga naman kung tanaw nimo ang imong Biblia nagtuon ang Dios ayaw pagsimba og laing Dios gawa sa iya. Dili nako pasayloon ang nikinsaman nga nagsimbang nag-ilad laing Dios gawa sa iya. Asan imo basahan? Sa Exodus 20 verse 4-5. So ingon ang Dios dili niya pasayloon ang nikinsa nga nag-ila og laing Dios sa iya. Pero kani usa ka Muslim bro, giilan niya kung kinsa ang iyang magmumugna. Giilan niya kung kinsa ang tinuod nga naginusara nga Dios. So karon ang makasulod sa paraiso bro, kaning Muslim nga naman nawala sa iya ang pagkila sa insakto nga Dios. Yes, nakasala siya, silutan siya. Asa siya silutan? Ibutang siya sa impierno. Nga naman naghimo siya og kadautan dari sa kalibutan. Pero tungod kay giilan niya ang tinuod nga Dios,
haunon siya dito sa impyerno ug ibutang siya sa paraiso. Pero kani usa ka Kristiyano nga sobra kabuotan pero wala niya giilakin sa iyang kaitor, hantod sa impyerno siya. Manuman naa sa iya ang sala nga walay kapasayloanan. So diri nimo makita ang pagbuhat dahil og maayo dili pwede nimo mahimong basihan nga makasulod ka sa gingharian sa Dios. Unsa di ang rason bro para makasulod ka sa paraiso sa Dios, ang ginatawag nato nga langit o paraiso, ang sakto nga pag-ila sa iya. Kaya doon ay giminsyon ang Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, wala tamuton na ilaw anto muslimun ug ayaw gid daw mo mamatay nga dili mo muslim. Karon atong balikon pagbasa ang Biblia nga gisaysay nga adunay kaluwasan, nagmensyon ba nga Biblia nga ayaw mo mamatay nga dili mo Kristiyano, bisan isa ka book dia wala. Muni ka maturan ba din, no? So grabe siya clear kayo karon. Nag-mention ba sa Biblia ang inyong ang Kristyanismo usa siya ka reliyon? Wala. Nabasa dito sa mga iglesia ni Kristo, Pedro ni ining batuha pagatukuron ko akong iglesia. Pero tan-awan ninyo dito sa Dome of the Rock sa Jerusalem, usa ka dako nga mosque ang gitukod dito sa Dome of the Rock nga giingon ni Kristo. Wala, simbahan ba lagi sa Muslim ang gitukod? 2,000 years na katuig. Sukat sila nga nag-uban ni Pedro nga iyang giingan Pedro ni ining batuha pagatukuron ko ang iglesia. Nabasa ni iglesia ni Manalo, nagtukod siya iglesia. Pero wala gimensyon dito nga iglesia ang katong dito batuha nga katukuron reliyon. Ug aduna po kay mabasa, you cannot enter into heaven unless you will be born again. Tama? Ug dito po nabasa sa born again nang himo po sila reliyon, born again. Pero gimensyon ba sa Dios nga ang born again religion? Wala. Og si Jesucristo gibunyagan ni Juan the Baptist, nang gawas pud ang mga Baptist. Gimensyon bang ang religion Baptist? Wala sad. So karon diri nato tan-aw no, kung unsa ka matuod nga adunay gipamulong sa mga ug niingon po dito sa Jeremiah 6:16, umayo kayo sa mga daanan, tumayo kayo sa daanan at ipagtanong ninyo ang dating daan, ang tamang daan. Ni gawa sa Soriano ang dating daan. Pero unsay giingon dito sa Dios? Ito ang sinabi ng Panginoon, makakatagpo kayo ng kapayapaan ng inyong kaluluwa. Sa inyong makita, Islam sa inyong mga espiritu. Islam dahil mong makita dito dili ang dating daan nga giingon ni Soriano. But pasabot. Kung wala sa Biblia gihisgutan ang religion, magbasa tag usa ka verse sa Quran nga mismo ningon ang Allah subhanahu wa ta'ala, inna dina indallahil Islam, katotohanan ang inyong reliyon ay Islam. Subhanallah. Karon idugang pag ginato para proof no, nga gimension gid mismo sa Dios sa Quran no. Ningon ang Allah subhanahu wa ta'ala, wa may yabtagi ghayril islami dinan falan yuqbalaha minhu fa huwa fil akhirati minal khasirin. Sino man sa inyo ang naghahangad ng ibang reliyon maliban sa Islam, ito ay hindi tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala, at katunayan kayo yung mga tao na lugi sa kabilang buhay. Talunan. Yung ni Kristo, Juan 17:3, mauni ang kinabuhi nga walay katapusan, ang mailan kanila nga isa og tinuod nga Dios, ug si Kristo imong sinugo lamang. Siya nagpaila. Butas sa mo testigo daw ka brother. Nga siya ang Dios nga imong simbahon, ug si Kristo siya ang sinugo sa Dios. Ug adunay mo abot ingon ni Kristo, adunay mo sunod ka nako nga mo padayon ug magpaila pagani si kinsa siya, si kinsa ni mao ni ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mao pud ni siya ang gitagna sa Isaya nga niingon si propeta Isaya, ug moabot ang propeta nga mugawas diha sa angkan ni Kedar, si kinsa si Kedar, siya ang lulo sa propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ug diri sa Deuteronomy 18:18 gimension sab ni siya no, nga giingon dito, Moses, magkuha ako og propeta diha sa inyong kaliwatan, nganong inyo man dili man imong kaliwatan but pasabot kay ang anak ni Abraham duha, si Ismael ug si Isaac. So si Isaac diri nang gawas ang kaliwatan nila Abraham, nila Jacob, no, nila Jesucristo, ug diri si Ismael nang gawas ang kaliwatan dito si propeta Muhammad, ang katapusan nga propeta sa Dios nga giingon dito igagaw sila ni Jesucristo. Mao ni karon ang nagpadayon nga giingon ni Jesucristo dili sa Juan 16:3 Juan 16 gimension dito nga adunay mo puli kanako, kung dili ko mulakaw dili mo abutong mo puli sa kuha. So unsay giingon sa mga Kristiyano ani, Espiritu Santo kuno. Dili mamahimong Espiritu Santo kay kasiyam gimension ang lalaki hi. Subot pasabot siya ang magatudlo kanyo, sila ang magagiya kanyo, ug siya ang magsulti sa umaabot pang umaabot. Dili nila ni masulti kay ngano man mo gawas gid ang tinuod nga adunay mo puli siya. Ug pag-abot sa propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam gipadayon ang iyang gitudlo. Unsay gitudlo ni Kristo? Juan 14:27, si Kristo namulong, ang kalinaw akong ibilin sa imo. Ang kalinaw akong ihatag kaninyo, kalinaw nga dili mahatag sa kalibutan. Wala siyang ibig.
Iyan ning dimensyon. Ug mao ni gipadayon ang Islam akong ihatag kaninyo. Ang Islam akong ibilin kaninyo. Islam na dili mahatag sa kalibutan. Ug mabasa nimo sa Mateo 5 bersikulo 9. Niingon dito, blessed are those who are peacemaker for the other children of God. Bulahan katong mga Muslim kay silang anak sa Dios. Busa among gigamit karon brother, ang bersikulo sa Biblia nga nagtudlo sa kamatuoran kay moingon ta karon sa among Quran. Mulisod gigagtuo kay Arabic mo ng inyo kamo rami nakasabot. Pero kung musulti ko sa inyong Biblia, dili nila ni basaon sulod sa simbahan. Ningon si propeta Jeremiah, nga ningon siya nisulti mo nga maalamon ko. Apan giutro na ko ang inyong balaod pinaagi aning bakakon nga bulpin. Bakakon nga panulat naa sa Jeremiah 8:8 base nagmugna kong istorya pwede niyo mo ma-check no. So giutro dahil na siya brother. Para nga naman para mawala ang tao mapapag. Pero ang Dios manggialamon og nasayo sa tanan. Adunay mga bersikulo nga iyang giprotektahan. Muna karon pag mabasa nimo maukay ang tinod. Amutan unti ka bro, nag-ingon mo lagi si Jesus, amahan namo. So atong God the Father. Oh, God the Father. Siya nga amahan namo nga naa sa Mga langit. langit. Oh. Paggabalaan ang imong ngalan. Sa English pa, Our Father, thou art in heaven, holy be thy name. Kingdom So come. balaan ang pangalan sa atong Father. Ang pangutana bro, unsay pangalan sa Father? Tanda karon, God the Father gid siya. Sabi bro, kay Creator. na may pangalan, ingon man siya diya nga, holy be thy name. Ug nag-ingon ang Old Testament bro, kay sa New Testament man to. Ingon ang Old Testament, ayaw gamita ang pangalan sa inyong Diyos sa dili mataon. So naay pangalan. Pangutana unsay pangalan? Nganong wala man gipaila sa ato ah? Nganong dili ipaila? Ngayon mo kang Muslim. Gabi bro, ganahan ka may mga Muslim. Kaluwasan. Masyaallah. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله والبعث بعد الموت لا